Matod pa sa atong tubag sa Salmo, awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Kining atong gibasa sa Ebanghelyo, mao ni siya ang awit ni Zacarias. Giawit niya ang iyang pagpanagna, pero dili siya mo'y nanagna ato. Napuno lang siya sa Espiritu Santo. Gitudluan siya. Si Isabel napuno sa Espiritu Santo o gidayeg niyag maayo si Maria, mao nang maghimaya ka Maria. Si Zacarias iyang gipanagna unsay mahitabo sa iyang anak. Matod pa niya diri, og ikaw anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halangdon, mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan. Mauna ni siya ang misyon ni San Juan Bautista. Karon, wa naman ni sila, tuan naman ni sila sa langit silang tanan, kinsa na may gipahinungdan aning maong awit ni Zacarias. Kinsa naman ang magsigig ingon, awitan ko sa kanunay ang kaayos Ginoo. Kinsa man? Maya, congratulations sa nakatubag. Pwede na to mamatay. Kita na mo'y mag-awit ani. Nya kamo karon, nagdaig ba mo sa Ginoo? Gakanta-kanta ba mo siging daig sa Ginoo? Oy, kasagaran ron ang kantahon kana ng mga millennial songs ba na di ta kasabot kaayo. Kita no mga tiguang dinam sa ta kasabot, sila sa di sad kasabot sa tong kanta. Kanato mga kanta bitaw nga Always Somewhere, mga Knife, nana, no? Gantong Wonderful Tonight, Where Are You Now, When the Smoke is Going Down. Luod naman kayo na para nila. No? Mga Love Hurts, inana ba, no? Murag luod na kayo na para nila. Ambot lang ka, murag na sa mga gusto. Ang ilaron ka na yung mga kanta nga murag may pagkarap ba? Kunya ang yaw-yaw bitaw, ang naging klaro. Wala sa kumagkaton, ana. Ang atong kasagaran awiton kana mang kanindot sa atong gibati. Ganahan tang muawit anang kanindot sa atong gibati. Kana bang makahupay sa atong gibati. Ang nindot daing awiton kanang magsigit tagdaig sa kaayos Ginoo. Ana. Kamo, naa ba mo'y rason nga mudaig sa kaayos Ginoo karon? Sige kuno be. Igulis inyo awita kuno na didto. Bisag yabag ka nga i-mention unsay maayo. Si Zacarias ang iyang nakita nga maayos Ginoo, ang iyang anak gipili aron mo andam sa dalan sa Ginoo. Purti niyang lipaya anak. Ang iyang anak gipili aron mo andam sa dalan sa Ginoo. Unya aron iguli nimo sa inyo, ang imong anak mao gyud pag-uli gikan ni suyop. Makaawit ka sa kaayos Ginoo o magsige na kagyaw-yaw. Mauna. Sa tinud-anay, bisan unsang sitwasyon, karon nagmisa ta, usahay wa tay misa, bisan unsay sitwasyon, bisan pag masakit pa kag COVID, bisan pag masakit pa kag cancer, bisan pag masunog imong balay, naagi diha ang kaayos Ginoo. Awa mo kuan, di mo tuo. Maobitan gibutan diri, awitan ko kanunay. Always ba? Always. Nga naman, kay wa gi lugar sa kalibutan nga way kaayos Ginoo. Wa gi butang nga nahitabo nato nga dili bunga sa kaayos Ginoo. Pag-graduate bitaw nako, ako naman ang naistorya ninyo. Graduate ko March 1987, Commerce. Trabaho nako pag June, regular nako sa pagka empleyado pagka Abril 1988. Pagka mga September 1989, na-stroke din akong papa, half body paralyzed, ako dayon mo'y breadwinner. Pagka 1990, bungkag din akong balay sa bagyong roofing, wadang tigdugay, buwag sa kus akong uyam. Sige na lang kong kantag, Where Are You Now? Ikaw pa rin ang iniibig ko. Anana,
Agas akong luha, ana, pagka 1992, ako na sang maguwang, nahog sagdanan, bali sang spinal, paralyzed na pod. Ana, ako gyapoy breadwinner. Nya kining tanan, ako ning gitan-aw nga dimalas. Dimalas. Wa ko dunggas Ginoo bisan pag nag-Legion of Mary ko gikan 10 years old hangtod karon, bisan pag nagsigi kog pangadji santos nga rosaryo, simba kada adlaw, alagad sa simbahan sugod 1984 hangtod karon. Portig yung naong nako na naagi simbahan. Ana, wa akong una-una, wa man ko dunggas Ginoo. Gitagaan man ko ning grabe kayo nga unsa man ni problemaha, ana. Pero pagka mga 1993 onwards, nakadawat nako og ako nang gihalad sa Ginoo ang akong tanang kasakit. Nag-anam kog kalipay sa akong kasakit hangtod pagka 1995 nakadesisyon kong musod sa seminaryo, akong gibiyaan ang among balay. Ana, wa sa kumingong bahala mo diag mga matay. Abi ninyo kung say akong gipangita nganong nisod ko sa pagkapare. Akong gipangita dili kalipay. Ambot giyon sa sagwatos Ginoo. Ang akong gipangita ningon ko, asa man ko gustong magantos. Diris kinabuhi nga minyo or kinabuhi sa pagkapare. Nya lipay man kay kong magantos dinhis kinabuhi sa pagkapare. Lipay kay ko ba? Magsigi kong kanta-kantas, kalipay. Basta magantos ko isip pare. Murag di man ko kasustinir nga magantos isip minyo. Di man ko pres ninyo nga kusog ay mo antos. Kusog lang sang mangusi. Gaantos pero siging pangusi, siging panglatos. Ano? Nagantos mo rin mga asawa sa inyong bana. Nagantos mo? Oh, ayaw ko ninyong ilara eh. Wa mo magantos? Oh, imposible ha. Ang inyong mga bana, nagantos, kamong mga bana, nagantos mo sa inyong asawa. Di dyo ko mo tuong wa mo magantos. Nagantos mo eh. Ang sawa mo magantos, ana? Naong palang ana, antusuno na kayo. Nalingi aw. Antusuno na eh. Nya ikumpara ni mo atong imong silingan, dako kay pagantos ni ang naong sa imong asawa. Labaw na imong asawa. Dugay na gud ng kapatyon nun anang naong nimo. Pero bulahan katong mga asawa o mga bana nga nangitag pagantos kay malipay mo sa inyong pagantos. Ana, mo na ako nangita kong pagantos diris pagkapare. Akaron 40 na kong lipaya sa akong pagkapare. Pero 40 antos. Sukad pagsuod na ako seminaryo hangtod karon grabe kayong pagantos. Wa ras kumingking katong pagantos nako didto katong wap ako musod sa pagkapari. Adi na lang ako isgutan basig maabutan niya tani no og alas 7 buntag mo niya din anon ta kami sa alas 5 no nani. Puting pagantos pero nahimong tamis ang mga pagantos. Tungod kay nangita man kog pagantos. Ay kamo, pangita mong pagantos, di ba ikakita nimo pagantos, lipay kay ka. Salamat Lord. Nabit na sa dakong bana. Salamat kayo. Gulay nimo sa inyo, tak-tak sa trabaho ang inyong gisaligan nga anak. Ay salamat Lord, natak-tak na sa trabaho. Lain na sa ni pagantos. Sakit-sakit imong tiyan, sus, pag-check up kay cancer dahil sa colon. Ay salamat Lord, niya na final nga pagantos. Magsikag pa salamat. Pero likay sa antos pag likay sa pagantos, di ba matorture ka? Muna si Kristo ni anhis kalibutan, matud pa niya dili aron malipay, kung dili aron magantos alang sa kaluwasan. Kanila niya ang atong gibutan dinhi. Bilin. Ambot nga nung gibutan na naman nagbata di unya pamanta ng gabi di na nun may impyerno ang nagbutang na wadi ko katanaw da so yun mananghid ba so kani antusunon sa niya anong gibutang na diya ako gipadekoritan na gibutang naman noon so na kana ganing antusuno ning kaning sitwasyon na ba kaning bilin ato maning gidekore
Purting dako ang pagantos ni Hesus nga natao diha anang ang hugaw kay lugar oy. Mga hayop ang nagtambong siyang pagkatao. Kadako ang antusonon. Pero matod pa ni Kristo di anhi ko aron magantos. Kadako sa pagantos ni Maria o ni San Jose. Tungod lang sa ilang pag-alima, pag-atiman sa Ginoo nga natao sa kalibutan. Purting dako ang pagantos oy. So nang kainahan ka, ang reward sa imong pagkabuutan nga inahan sa imong anak, pakit-on ka sa imong anak nga gibitay sa krus, nya naa pa gyud ang mga nagbitay, nagsigig bugal-bugal, kamo kuno imagine ana kuno be. Pero kining maong mga pagantos, makatukmod nato pag-awit sa kalipay. Oh, mao na siya. Mao na diri sa atong unang pagbasa, niingon diri ang Ginoo, ako maoy magplano kinsay mahimong hari, kay ang inyong plano, iyang giingnas David, kanang inyong plano tawhanon kayo, lain man na. Kay niingon mas David nga gusto kita ang atong plano gud isip mga tao likay gis antos. Ingos David, ako ba gapuyo na kog palasyo niya ang Ginoo na aras tulda nagantos siya at tukuran sa natog dakong balay templo aron di na siya magantos anang tulda. Pagwagtang sa pagantos ba mao kini itong plano? At tanawa karon oh, maingon ka manguyab ko aron mawa naning akong pagantos sa akong ginikanan. Di ba mao na? Sagaran. Wa may nanguyab aron magingon nga manguyab ko aron magantos kog samot. Wa no. Hoy. Wa kamo mga nangaminyo, mo ba na inyong tumo nga manguyab mo sa una? Di aron ka malipay. Ano bang mukilig juga ba? Nahan kay kastanan. Hala, sige panguyab, aron ka magantos. Ma-preserve yun ang imong purity. Ma-preserve yun ang imong virginity. Nindot pa kayo, exciting pa kayo ang inyong love life. Ayaw sa may pagantos sa manag-uyab, kanang dili maghinikapay. Dako kay ng pagantos. Kay manguyab, gani ka ganahan yung kang muhikap o mulayog. Nga mga babae sa ganahan kayo nga layugon. Ay kay di tinuod, nanaong ninyo. Nya ang laki sad gusto yung mulayog, ang babae sad magpalayog sad. Ana, mo nay kalipay sa manag-uyab, pero peligro kay na nga makapawagtang sa purity ug sa virginity. Hala anto sabi, ingna ang inyong kaugalingon, unya na lang ni inig humagkasal. Kana mao man ay Diyos nun, unya na lang ni inig humagkasal. Antuson tani. Isa pila ka tuig dahil sa mga 7. Okay, 16 pa man ko karon, ikaw 17. Nya magminyo ta mga 25 siguro adto ba sa mga kwan, mga labing minus mga 7 ka tuig sa kadugay sa daanay sa pila ra man ang 7 inig human ana kumbati naman tagmay. Antuson lang ni nato usang 7 ka tuig. Ana, antos mo. Trabaho, eskwela mo maayo, tinarong og eskwela, nyap tinarong og trabaho, pundar maayo. Responsable kayo mong muda sa inyong kaugalingon. Pagminyo ninyo, daghan man jud kaning pagantos ang kaminyoon, kaya kayo. Kaya nga naman, anad naman tag-antos. Di ba? Pero kanang gasigig tinukhangay, hala, 12 pa'y edad, kumbati nagmaayob, sige nang sakay-sakay na mga motor nga way rehistro, mga way lisensya, bla, wapag yung suga, hala, ngantom, kusog pa kayong mo, jing, hala, ngantom, igpasok sa gunoyan, jir, hala, sige, kumbati, sagbatanon, di yun mo antos, di yun mo pugong, tanawa inig kaminyo, managbuwag dayon, buwag. Nindot pa kayo inig kasal, hikay pagtamas ginhawa, kautanggod. Buwag na yun. Pagkapinan, pag pisti ka, inatay ka, mabuhi ako, wakang buanga ka, ano pa. Sus, luuya. Ang pag-antos di ay angay gitang muawit sa Ginoo, kay si Zacarias nakaawit siya, nag-antos siyang naamang siya tungod siyang pagkamasinupakos Ginoo. Sa dihang ni apil na siya sa pagsunod sa Ginoo, naayo dayon siya sa iyang pag-antos. Ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, antosonon gyud. Nakaron unsa man say pag-antos sa mga minyo? Kung ang pag-antos sa mga manag-uyab mao ang pagpugong nga dili mohikap,
ang pag-antos na sa mga minyo karon, labi na kanang medyo edad-edara na, mao na sad ang pagpugos nga mohikap yun. Kaya kami, kahilas yun, kaluod yun. Kahilas. Labi na ganimaho ng upos, kanya mo gakos lang yapon. Kalain ba? Pero antusa na, antusa. Ikadaywa na dyan kay laing perfume, umiga ra yun. Hang naman kinis mata. Ala, antusa. Misteryoso gyud kayo ang pamaagi ni Kristo. Dili nato matugkad kay ang iyang misyon nga ang iyang mga apostoles nga mosunod niya makakonverter sa tanang mga tao. Kanabang musangyaw sa tibok kalibutan. Pero ang iyang gi-warning nila nga kung musunod gyud mo nako, ang una gyud ninyong mapaabot mao gyud nga lutuson mo. Nya dili ra gyud ordinaryong mga tao ang mga lutos, mga hari, mga emperor. Kana dili na sayon oy. Musod ka og usa ka organisasyon, nya ang isulti nimo lutuson ka, patyon ka. Ganahan ka kang muuban ana. Kamo ganahan mo. Nya nganong nanimba mamuron? Unsa man inyong tumong karon nga nanimba? Unsa may tumo nga nagsigit tag balik-balik og simba? Aron mosunod niya. Nya unsa may atong mapaabot? Wa man mausab ang iyang saad. Ang iyang saad ningon na siya nga lutuson gyud mo, dumtan gyud mo. Ana. Nga mao ni siya ang mahitabo. Basta magsunod gid ang Kristo, lutuson gid ta, dumtan gid ta, patyon gid ta sa atong isig katao. Mismo kuno sa atong mga igsoon. Nya di gid na mausab ang maong role. Nya kung dili na ganita lutuson, dili na ganita dumtan, pasabot ana wa na ta magsunod ni Kristo. Simple ra kay analysis. Kamoron gilutos mo. Wa no. O kay wa naman kay mo magsunod ni Kristo. Kuan mo. Aksyonan na mo nga patyon. Waan. Nakaron unsa may mga buhat sa kalibutan nga sukwahi ani nga mao ra bay atong kasagaran gisunod, nalipat man ta. Unsa may gibuhat sa kalibutan? Gitudluan ta una human rights. Kana yung human rights. Gihimuag mga balaod ang human rights. Nya kay na may human rights, adi na ta malutos, makakiha naman ta. Di ba? Oo, wa ko musaway anang human rights ha, nangilad na. Pero magbantay ta. Basig sagang na nato aron di ta lutoson. Human rights. Ikaduha, gitudluan ta og culture of saman comfort and pleasure. Kana sa ato pa ang human right gipahaom na didto. Do na ko'y right to be comfortable and to experience pleasures in my life. Muna di ko pwedeng lutoson nimo kay kung makahatag na kanakog displeasure o discomfort, ikihati ka, idemanda ti ka. Mga balaod ani, divorce, divorce, kanang abortion, legal separation, kana, mao na siya. Ano makig-divorce magas imong bana? Discomfort o displeasure ang iyang gihatag. Mao na siya. Mao na ato mga kuan. Nya sunod dayon, cultures kalibutan karon, wealth is power. Mao na ang pobre kayo, maningkamot yun, kinama sa siya abilidad, maningkamot yun siyang madato, kay inig kadato lang gid nako, din agid mo kadaog-daog nako. Mao na siya. Ningkamot yun, ana ba, pobreha.
pag humag eskwela, paningkamot yung trabaho, I want to become millionaire. Ala, pagka milyonaryo na, sige nagbawog-bawog sa baw-baw sa ang mga taong sigig saway niya sa una. Ala, panaana na. Mauna kaning gawali. Kaunab, sigihan manig saway. Karon, pari na, sige nag-amin, katong kasigig saway, pader, paamin na ta. Mauna, ganahan, kay kung mahimong pari, kay gan mo na ako. Mauna ni. Wealth is power. Nya, sunod ayon, politics is power. Politics, dagan yun, sip-sip yun, kapit yun sa mga kusog ng mga politicians, harog matapik lang ko anang ilang partido, kami na mao'y authority. Haron makalikay ko aning gasigig daog-daog nako. Ana dayon. Mao ni karon. Nya kaning upat nga kong gisgutan, 11 kining upat nga kong gisgutan. Mao man ni sila ang kontra sa prinsipyo ni Kristo. Unsa may prinsipyong Kristo? Nganong lutoson man ta? Kay pagsangyaw sa maayong balita. Pagsangyaw sa balita sa kaluwasan. O unsa may balita sa kaluwasan, biyai ang inyong mga sala. Ato yung sawayon ang sala. Mo nay number 1 nga misyon ni Kristo. Ako mong gipadala ngadto sa tibuok katawhan aron pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Kaluwasan sa kalag. Musaway gid tag sala. Nya anha man diha masuko ang tao inigsaway ni mog sala. Kamo karon kay wa man mo manaway sa sala nang libak raman mos makasasala, akana mao na siya tinuod nga lihay-lihay. Kana bang libak ba? Inigabot na sa inyong giistoryahan. Daygon na yan. May kay kapadero. Sus, may jud kay ka. Iniglak ko. So, sibaw ka to parian. So, sambot lang. Na safety kay kadiya. Kay libak-libak raman. Inigumay, pangutanan na. Kinsay galibak na ko. Wak ko magsulti na. Imo ning gito. Wak ko magsulti na. Ambot lang. Okay na. Lihay. Ala, isang yaw ko nung mayong balita. Unsa may mayong balita? Na ang kaluwasan, ang sa to? Ang kamatuoran, maghatag nato og kaluwasan. Mo na si Esteban, sangyaw siyang maayos kamatuoran, aporting lagutas iyang mga kanhi, mga suod. Mga suod raman sa dinyang uban, kay mga silingan man niya. Gatamod man ni silang Esteban, kasi Esteban usaman ka, tao nga buutan. Pero pag sangyaw na ni Esteban, kagot ilang ngipon sa kalagot, mao na yung gipatay gid siya. Natanawa, unsa may sunod nga misyon sa Ginoo nato? Bulahan kamong mga kabus. Bulahan kamong mga gilotos. Isangyaw sa din nato nga ang kakabus di ay mao day tinuod nga kabulahanan. Saman, sangyaw mo ani. Nya kana di ay pagsigig dinato, mao di ay nay makapaimpierno. Pagkalisod sa usa ka dato, pagsulod sa gingharian sa langit, matud pang Kristo. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa dato pagsulod sa pultahan sa langit. Gasangyaw mo ana. Gitudlo na ninyo sa inyong mga anak. Nakamuha, day, dong, eskwela gyud maayo aron mapobrita. Na kay ayaw gyud pagdato dong. Day ayaw pagdato kay pastilan lisura gyud isuod sa langit aning mga dato. Ana, inyo nang gisulti. Eskwela gyud ay trabaho gyud abroad aron mahawas tas atong kalisod. Sumao gid na ikaw nya mao man koy kapag domestic helper, wa man koy kurso pag domestic helper, mamang rape ra ba kuno nato ay bahala nag-rape mo ka naa man kay kasukol. Ang importante lang nga naatay kwarta. Mao na nato. Sige hag-rape sa mga amo, sige lang gyud agwanta lang. Yang ato ra ba sa ditong mga balaod inigdangop sa nimo labanan ra ba sa to tagaan ra man sa kwarta doko lang ka di ka kaagwanta mamatay gyud ka. Kana man kay nga naman ang tumong
Dahil gagmay pa man ang imong mga anak, nganong mo abroad man ka, sus para sa kaugmaon sa kong pamilya kay dinhi, magsalig ko niya akong trabaho, perting gamayag sweldo. Yan niya may opportunity, maka-abroad ko siya. Gagmay pa kay imong mga anak ko, imong biyaan. Mao pa magani na pagkatao, anak. Ay sus, mausabot ra yung Ginoo kay para ginis kaugmaon. Pag-abot dito, gitukhang sa kauban dito, ang nahibilin sa diring bana, nanukhang sa silingan kay kuno gimingaw, kay kuno kana ganing unsa na long distance love affair kuno ana. Ay sus, ang resulta bungkag ang pamilya, mga anak wa nay klarong ginikanan. Ngano man? Kay wa man mo sangyaw sa bulahan kamong mga kabos, bulahan kamong mga gilotos, bulahan kamong mga gutom karon, kay tagbahon kamo mga gutom. Kanindot anag mo atong isangyaw? Nya nagsangyaw ta na. Wa oy. Ngano man? Kay lagi ako nang gikaingon galisod tag sunod ni Kristo. Ang ato ra gyud no, kutob ra gyud tas pagpahimos ni Kristo. Kana bang pahimusla nato ang iyang grasya. Mao na siya'y atong hangyoon na tagaay kog kwarta, hinaot unta maka-abroad ko, hinaot unta nga ana ba mahalin taning akong yuta. Kutob ra gyud ta diha. Ana no? Nya ingong Ginoo nya unsa may sunod? Ug mahalin na imong yuta. Ug maka-abroad ka unsa may sunod? Ug mupasar ka sa board exam unsa may sunod? Nya ako sad magsigug hangyo, mapunta gid unta kog nindot nga parokya kanang dako-dako kolekta. Ay ngano man pa dero unsa may sunod? Ngano man gyud? Makasangyaw ka sa maayong balita. Mao na human sa kalipay natos Pasko. Ang sunod mao ang pag-celebrate sa unang martir sa simbahan nga misunod ni Kristo. Pagkamalinawon ni ining maong martir. Ngano man ang gihisgutan sa atong ebanghelyo nga nag-ingon, ayaw mo kabalaka unsa inyong itubag, ayaw mo kabalaka ug unsaon ninyo pagpangatarungan. Nahitabo ni Esteban, gisuplayan ra siya sa Espiritu Santo. Sa dihang gibato na siya, pagkanindot sa iyang na-experience, nakita niya ang langit nga naabli, nakita niya ang Ginoo, si Jesus ug ang Amahan. Si Jesus naglingkod sa tuo sa Amahan, nakita na niya pastilan, wa nay sakit ang mga bato nga nidapat niya. Awa lang gyapon mo ma-encourage, nangugat naman unta ko. Kanindot anang maong kasinatian, kakita ka Ginoo, actual kita nimong langit. Aso ayo, ingna imong bana, igoli sinyo, batu ako no kudong, kakita ba kog langit? Tinuod sa tingali. Kanabitan, tamparoson ka sa imong bana, patid-patiran ka, moingon ra jud ka niya nga, Ginoo pasaylua siya kay wa masayod siyang gibuhat. Kana, kita jud ka Ginoo na. Ana man na, basta hapit na ka mamatay, makakita mo ka Ginoo. Sa ato, papatyonon kita. Pero mga igsoon, mao kini ang sugo ni Kristo. Mao ni ang tinuod nga solusyon sa atong dagko kaing mga problema karon. Kining krisis nato sa kaning ekonomiya, kanang daghan kay mga pobre, daghan kay mga way balay, nyab siging kinawatay, siging drugas, baligya ng drugas, siging smuggling. Ngano man na tungod na kay nag-ilog ta nga mahimong dato. Pero mag-ilog ta nga mahimong pobre, unya magbinuutan tag maayo, angay-angayo nato pag apod-apuro nato maayo ang ato mga bahandi, pagkanindutas kalibutan, malinawon kanabang way pobre, way dato, pero wa say nakuwangan. Naa ang kalinaw, paghigugmaay, panaghiusa, pagsinabtanay sa mga silingan. Kanang ato mga agianan diha nga purti ng gagmaya kay gikural nagmaayo sa silingan. Kay haron lang yun komportable sila dito, mawa na na kanang naglisod tag-agi, nga hasta ganing motor di nakaagi diha. Mawa na na siya. Nga naman, mag-angay-angay naman tas agianan, kay pulos man ta mubati sa usag-usag. Kay total, wa man ta mga ambisyon nga mapobre, o madato. Ang atong ambisyon nga maghigugmaay ta, magdinawatay ta, magpasayloay ta. To build a Christian community, not evil community. No.
na atoy drama sa radyo sa una nga gitaytulan og hayop kaman muhilak kausab. Nindot sa tong taytula, hayop kaman muhilak kausab. Kana bitang tao nga di nakailan nimo nga tao ka, ato nganlan og hayop ka. Kanang amahan nga muunay logos sa iyang anak, uyuan muunay logos sa iyang kaning pag-umangkon, apuhan muunay logos sa iyang apo, bana nga mangulatas asawa palahubog pagyon, ang asawa pay nangitag kwarta mao pagyud kulatahon, ang atong tawag ana hayop ka. Unsa man ang hayop? Hayop, mananap. Banyaga, mananap, hayop. Mo na ito isulti. Pero sa pagkatao ni Jesus, ang mga hayop lagyon maoy nakasaksi nga siya gipanganak ni Maria. Ang mga hayop muna sugod karon higugmaa ang mga hayop. Ano mamamutuon ako? Kana ba mga hayop og batasan higugmaa? Pero ngano man nga si Kristo mitugot man, Ginoo man ta siya man tay nagkontrol sa universe. Siya man tay nagkontrol sa kinagamyan o kinadak-an nga mga parts sa creation. Nganong nitugot man siya nga anhira siya ipanganak ani ni ang pasungan? Wa na lang gibalay nga iyang napilian aron adto siya dito ipanganak nga tao man unta siya. Ang kadtong narration kaganiha binase to sa Bible narrative niya akong gi-translate og gamay sa atong pinulungan. Mao to ako tong translation nga gibasa, nindot kay pagkabasa gabasa nato may sa kay pagka-aksyon sa atong Jose ug Maria, ug may sa kay pagkakanta sa atong choir og Silent Night. Ug imong tan-awon ang maong eksena, nagtan-aw ko dos gawas nga ngit-ngit nya ang suga ra gyud nga gidang kandila, napawong pag yung suga diri karon gani gitiwasan na sad. Nakaingon ko ba sa panahon ni Jose mao gyud to, gamay kayong suga imong makita, ngit-ngit kayong palibot, porti pag yung bugnawa, kadto yung nagkipot-kipot nga suga porting gamaya, kay ang lampara ra sa tong gidaan ni Jose, wa pa man sila electricity sa una. Pero ang natao, mao ang kahayag sa kalibutan. Ang natao, kahayag sa kalibutan, ang tamwag sa iyang natauhan, kadto ra nagkipot-kipot nga gamay kayong suga. O ambot sa inyong pamalandong, basta ako sa akong pamalandong ani si Kristo nahigugma sa mga tao nga ang batasan murag mga hayop. Kana bang mga tao nga di mo ila sa iyang isig katao, labi na gyud kun kanang maong isig katao kabus, timawa og way kwarta. Kana bang tao nga wa gyud grado unya wa pa gyud balay, wa pa gyud kwarta, pobre pa gyud kay mga sinina, mao to ang attire ni Jose ug ni Maria. Estranyo sila didto sa Bethlehem, kay taga Galilea man sila. Unya si Maria manganak na, mo na nga si Jesus gimahal gid niya ang labing ubos. Munang ningon siya, unsay inyong buhaton sa labing ubos sa inyong isig katao, inyo nang gibuhat nga rinako. May kamo karong nanimba din bay-ubay man kita, nahigugma mo sa labing ubos. Tubag. Nahigugma o wa? Kusga. Nya, kinsa maroy inyong giandamag pagkaon? Ang mga taga-ubos o kamura say unay-unay kaon? Kadtong mga way gikaon o kamura say unay-unay kaon? Nanihapon pagikan, inig-uli, kaon na sad. Mo nang kamura say unang mga matay. Tungod sa kaon. Ang pagkaon, kanon sa nato. Pero ayaw kalimot, ganay mga ubos.
natong katawhan. Ato silang higugmaog una kay mauna sila ang gipakatawhan o gipakamatyan ni Kristo. Kana bang mga tao nga murag hayop nga mukaon didto sa mga kan-anan nga mas limpyo pa ang kan-anan sa inyong iring o sa inyong iro. Kana bitaw mga sudlanan bitaw sa kaniganing kuan, sudlanan sa ice cream nga linabay nga porting bulinguna, mao'y ilang himuong bahawan, mangaon sila. Ambot, nakakita ba ka mo ana nila? Kanang plastic nga linabay nga naay gisod nga mga bukog sa manok, gikas Jollibee, ilan ang ablihan, nya ilan ang kanon ang namilit nga gagmayng mga unod-unod nga naas bukog. Muna sila. Di ba? Inyo man ang ipakaon ang mga bukog-bukog sa inyong baboy, sa inyong iro. Ilan ang ilogon kay kanon nila. Og didto si Kristo nagpakatao taliwala sa mga hayop aron mahiusa siya sa mga tao nga murag hayop ang kahimtang o kaha ang batasan nga magsinikmatay dayon. Nya ang mga hayop sa mga batasan malipat sad mulingi sa dayon. Ana no? Ngano man kay mga ratulon. Oh, na siya. Nya karon, kumusta man mo? Nahigugma mo aning klasiyas mga tao? Wa mo higugma. Oh, wa man. Og mao ni manuktok sa inyong balay, inyong pasudlon. Oh, wa man. Og mao ni mo labnis inyong pitaka, inyong gukoron. Oh, gukoron aron punan og hatag. Kay wa man toy sod imong pitaka. Imong gukoron ba niya ang kawatan perting makadagan niya imo jud gukurog maayo niya perting inyang makadagan pag-abot sa na pandol na dagma kuwang skaon dito in town na dugmok tos kanal niya imo din pabangonon ba inka ayo ma'am wa ko sa ma'am sorry kayo ma'am sa wa tika gukura oy aron bunogon gukuron tika kay ako katagaan kwarta kay wa nay sud akong pitaka luoy kay kana sas ko ang kawatan moingon siguro kuyog kumambis inyo no ninduta ka no na mga naong ninyo ambot lang inyo jong ipaglalaban hasta ka na inyong lipstick nga mubo na lang gani kay nahibili nagisodya bukuron pa gyud kay tuang imong lipstick dito nga imported ana nya sagpaon pa gyud ang nidagan nga kuha sa imong kuan bag nga umasad ti kwarta nya mao na nya unsa may ato karong pamalandong nga ang kinabuhi di ay sa tinuod nga nagdawat ni Kristo, nagsimba ni Kristo, mao day ang kinabuhi sa paghigugmas labing ubos. Muna diri sa atong unang pagbasa, gihulagway diri ni propeta Isaías nga ang Israel, ang labing ubos nga nasod, binihag, sinalikway didto sa Ehipto, hatagan niya nga musidlak sila sa kahayag. Musidlak ba sa kahayag? Mao bitaw si Maria nga wa gyud ka pa eskwela siyang anak, si Jose nga wa gyud taon ka pa edukar siyang anak tungod siyang kapobre, karon misidlak na sila. Ay butang na to dagko kay gimahin. Sige ta og luhod-luhod, hapyod sa ilang mga tuhod. Haron tagaan tagkaayuhan sa atong COVID, maayo tas cancer, ana, musidlak na sila. Ana? Pero kanang mga dato kayo, kanang mga dato kay tanan nga kusog kayong mangural, unya manghingilin dayon sa mga naigo sa ilang koral, nya butangan day nilag markang no trespassing. Oy, mag-anam nagkadunot, mag-anam og kadunot, di gid ta mohapyod ana nila sa ilang tuhod inig kamatay. Ngano man, hadlok ta bisan paghikap kay basig pusilon ta. Kamo, kumusta man? Kahadlukan mo sa mga tao o malipay ang mga tao nga mohapyod ninyo, mogunit ninyo? Saan mo ron? Duulonon mog tao o likayanag tao? Depende. Ug naay mamaskos inyo, nya ingnon white tao. Kasadya ning takna, mga bulingit in tao kay ignaw kasi kasadya ning takna, ika white tao. Sige mog saba-saba diha.
Iniglakaw na dito ingon ayo gaagi diha kay naay mangtas diyang gapuyo. Onya, hain naman Diyos Kristo. Yab, simba dayon ka diri. Sige day kag haladhalad sa Ginoo. Luhod day kag maayo, bayaw-bayaw sa imong kamot. Oy, mingon Ginoo, pikat nimo. Pariha ra kadtong mga taong akong gituktok didto, gituktok sa akong papa kay musaka unta mi kay mga anak, adto ko'y anak wa gyud mi padayuna. May pa dito sa balay sa mga hayupan kay gi-welcome pa mi. Nya na dayon ang baka, naana. Niya na ang baka ko nun, naana. Aloho din sila. Kamo, welcome mo. Oy, pero makakita mo pare na labi nag-clerical. Sus, abli pa din. Oy, wa mo kay baw ang sulo mo clerical. Yawa day kay tos tanan so. Adi man to yawan on tingali pero ikaw nganong ka na may imong gihigugma nga kuan mo na siya nabitaroy ni text na ko karon pader magkuyog mi ni Archbishop Palma ugma kay mamisita mig mga prisuhan among hatagag mga pinaskuhan mamisita kuno sila prisuhan nakaana ko sa akong kaugalingon lipaya kas piniriso no nga bisitaon sa obispo no lipay tingali kayo. Kami gay diri wa man gay mi bisitaha prisuhan may pag na priso na lang noon ta kay bisita on data dito. Sa naasahin pa ko mga 5 ka tuig kong naasahin sa prisuhan na observe gyud nako ang kalipay sa mga piniriso bisag tuwa pa ko sa may gate ba nya maglantaw sila magsila pader ana welcome gyud kay sila lipay kay sila musaka ang pari ngadto sa ilang kuan ilang lugar. Kamo, sakon mong piniriso, malipay mo. Ha? Malipay mo? Musaka ang piniriso sa inyong balay? Dili? Hala, usba na ng batasan na ron. Paglipay na mo, kay basin o niya, og maliwat ta sa mga nisalikways Ginoo. Sa atong ikaduhang pagbasa, si San Pablo miingon siya diri nga mga igsoong Israelita, pamati mo ang Dios niining nasod sa Israel nagpili sa atong katigulangan na saysay siya diya. Unya ningon din siya sa dihang gipapahawa siya sa trono si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Unya gikan ni David si Jesus mao ang matuod nga hari sa Israel. Lisod kayo sabton ang maong pasumbingay maong istorya ni San Pablo pero makita nato nga ang hari sa Israel nga si David nga mo'y nipasikat og maayo sa Israel napaong lang gyapon nya ang nibalik og sidlak usa na kahari nga way gahom, way espada, way karwahi, way palasyo, apan naglakaw-lakaw nga way balay. Mao na ni ang hari nga malungtaron. Mao na ang atong tanang mga santos ug kadtong nangambisyon nga mahimong santos mubiya gyud niining gitawag natong harianong mga kahimtang dakong balay lig-on nga mga sakyanan dagko nga mga kwartang dagkong kantidad sa kwarta ana mga lamiang pagkaon mubiya gina sila pero kanang mga hakog kayo ani mga butanga di gina sila santosonon niya kamo karon sa may inyong gusto mo kanang maglakaw-lakaw mo nga naibalay o kana yung naibalay nindot pangutan nasa ko ninyo sa may akong gusto ngayon na sa ikaw pa din sa imong gusto ikaw pa din anhira dyan ko din simbahan wa dyan ko ibalay kaya di man nila ko balay man ni siya sa parokya so anhira ko din ug mamatay ko ugma anhira sad ko hipuson kamulay pili anha ba ko ninyo ibutang sa bahak adri ba St. Anthony o ato ba ito sa arang-arag jutay imimpi
Or inyo ba kung ikaot lang diyan ang naimburnal des unahan? Ano ibutang dia? Di ginanako balay diri, ako ra ginang biyaan. Amo na basin pa di ay masantos ko. Ika kana din kolekta pa di, dagko man kana mo ihog din kolekta. Mura na akong dadon in town, maglakaw ko ngadto. Kanang tanang kolekta. Ade, wa gyapon bili na dia tanan. Muda lang ko gamay. Mga siguro mga sobras katunga ina. Wag yun, no? Di jud ko malipay anang mga butanga. Ang akong kalipay kanang makadungog ko nga naay mo ingon, Father, nausab ko tungod sa imong giwali. Father, sa una magsikog pangaway sa akong bana, karon Father din na jud ko mangaway niya. Ana, lipay kay ko ana. Sa una Father, magsigi kong pangasaba ani akong mga anak. Pero sa sige na kong paminaw sa imong wali, din ajud ko mga saba sa akong mga anak. Ako na lang ko'y ilang kasaban. Nindot na ko sus. Nindot yun aning pagkabutangan, no? Sa una Father, hapit na lang nako imusmos yuta kanang naang tao nga maningil kog utang nga di gyud mo bayad sa utang. Pero karon Padre, wa na jud ko'y gipaningil nga utang. Nindot ana. Kanindot ana nga ana. Sa una Padre, kining akong ugangan lami jud kay hiluan. Kay portig yung lainag ba di jud ko kadawat Padre. Pero karon Padre, no, love na kay nako siya. Kay paralyzed naman, hapit naman mamatay. Ako na lang yung alagaran. Kana bang nangausab ba? Kanay akong kalipay, maunay akong bahandi. Dili nang inyong ibutang dinis kolekta, kaninyong kolekta bahandi nis parokya. Dili ni nako. Pero ihatag sa parokya di sa kong balibad. Pero wa man ihatag, kuwang pamangganian nito mga project, kuwang oy. O atog yung totalog tanang project o sa kolekta, oy, negative. Pila to atong treasurer among kwenta-kwenta ganiha, mo negative patag mga 1.7 million. Nya, muda pa jud ako. Ako lang ihatag hasta akong stipend, diha na lang ng stipend ako. Tingbon lang na inig biya diri, dadon tanag kung sa nahibilin diha. David. Dito na higugmaong kwarta kaya nata da mga daot. Ang ato higugmaon ang ato gyung kaluwasan nga maoy gianhi ni Kristo, maoy giantusan ni Kristo ug ni Maria, mausad ang gipakamatyan ni Hesus kuyog sa kasing-kasing ni Maria. So hinaut unta na kining atong pagsaulog karon, inig saulog makapabag-o ni sa tong hunahunag kasing-kasing, inig saulog nato sa Pasko ug mga adlaw ato nagyong masinati ang presensya ni Kristo nga naa diha sa labing ubos sa atong mga isig katao. Manindog ta.